Di na nga itong Ebanghelyo, nagisgot kini sa pagluwas sa kalag, pinaagi pa sa pagsakripisyo in order to save the whole. We must sacrifice a part. Mato pa si Ginoo kung usa mo kakamot or usa mo katiil o usa mo kamata makapahimulag kini kanimo gikan kanako putlak kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga walay mata, nga usaray tiil, usaray kamot, kaysa sangkap ka sa bahin sa lawas nga itambog ka sa impierno. Muni ang nindot kayong gitudo sa Ginoo, in order to save the whole, we must sacrifice a part. In the medical, physical world, mo sini nahitabo, no, nga kung doon ay taong masakit, example, diabetes, niya makangrina na. Namingon ng doktor, manoy, ganahan pa kang mabuhi. Ingon, o dok, ato ning putlo ng imong tiil. Ingon, ayaw dok, bililhon kini akong tiil. No? Ingon, ganahan yung kang mamatay. Yung mabuhi yung dok. Halap ato ning putlon. Yung kang dili yun. Mamatay. Dihan ako'y kaila, nga giingnan sa doktor, nga manang, gikangrina naman ni imong tiil, ato ning putlon. Iyon siya, ay lang dok. Pagawa siya sa doktor, namatay ko siya. Waman siya mo sakripisyo. No? Muna'y usagyod sa gitudlo sa itong Ebanghelyo, in order to save the whole body, we must sacrifice a part or two parts of the body. Sa ato sang espirituhanong kinabuhi, aron maluwas ang atong kalag, makasud sa gingharian sa langit, doon na kitay irisgo, isakripisyo, nga bahin sa itong mga kinaiya, sa itong mga barkada, sa itong mga amigo-amiga, sa itong mga lugar nga tuan yun na ito pirmi, anang lugar no? Ya, doon ay mga salida nga makapalayo na to sa Ginoo. Kinahanglan na ito gining putlon. Muna nga mga pagbasa karon nagisgot si kinaiya nga ngay na itong putlon kining kasina nga si Josue ang assistant ni Moises ni hangyo kang Moises nga santaa sila kaya duha ka mga tao nga wa maapil dito sa kampo pero naapil sa lista nanagna dito sa kampo, no, wa sila maapil dito sa tulda sa tagbuanan, apil sila sa 70 nga na lista nya kikonsaran sila sa espiritu. Mingon si Josue nga santaa sila. Ingon si Moises nga nasina ka ba, no, mato pa sa unang pagbasa nga nag-ingon dinhi nga nasina ka ba tungod og alang kanako kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang yang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Nga sa Ebanghelyo sad si San Juan pagkahibaw niya nga dunay mga tao nga dili sakop sa mga apostoles nga nipapahawa og mga yawa ginamit ang ngalan ni Hesus. Ni duol siya ni Hesus. Ningon siya magtutudlo, nakakita kami tao nga naghangilin og mga yawa sa imong ngalan. Ug sanglit dili man sa kauban nato, gibadlong namo siya. No, doon na siya yung kasina nga para niya ang ngalan ni Hesus sila rin gamit. Sila rin exclusive, meron na katungod
sa paggamit sa ngalan ni Hesus. Unsay tubag sa atong Ginoo? Ayaw ninyo siya pagdid-e. Napasabot Ginoo ay mo kasina. Kung ang Espiritu Santo mo unsad sa mga tao nga iyang gipili, nya dili sakop sa mga apostoles, kundi na mga tao nga gitaga-agahom sa pag-ayo, pagpapahawa sa mga yawa, nga dili sakop sa mga apostoles, dili kita masina. Nga kini ra bang kasina ang ay natong putlon kay gikan gini sa pulo nga ang in English aning kasina envy, gikan sa pulo nga evil eye. One of the 7 capital sins maong kasina, envy. Nga ang kasina moabot sa atong kinabuhi kung dili ta kamao mo appreciate sa kalampusan, kadaugan sa uban. Kuno ni mo asenso sa atong silingan. Kuno nay mulampos atong mga silingan. Mo senso sila sa negosyo. Nindot sila trabaho. Imbis atong daygon ang Ginoo, nga Ginoo salamat ngay mo silang diyugan, gidiyugan sa ilang mga sakripisyo kahago. Imbis untang daygon ang Ginoo, daoton na noon ang naasenso. Ingnon hinoon kana siya nakatinir nagbalay nga dato nga dako tungod kay nangawat man na, nang limbong man na. Imbis unta daygon ang Ginoo, wa na. Nagsulti na ng dautan tungod sa kasina. Muna itong likayan, no? Angay na itong putlon. Bisan sa itong katilingban, nga dunay ako makitaan, kung dunay mamaligyag barbecue din taparan sa barbecue, at bangag barbecue, dito barbecue, puros lang barbecue, no? Kung way kasina ang katilingban, kung dunay mamaligyag barbecue din at bangag puso, no? Diri saging dito. We are not made to compete each other. In the Christian world, there should be no competition, but only completion. Wa gyud ang atong kasina. Kaya ang kasina, supak ka na sa kabubuton sa Diyos. Nga dili kita mo appreciate, malipay, kung maasinso ang uban. Nya ikaduha, nga angay na putlon gawas sa itong mga kinaiya, kinisang pagkalimbungan. Kaya mo kini mensahe sa ikaduhang pagbasa ni suwat ni Santiago, nga kamong mga dato, panghilak o pagminatay kamo tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi na nga dunot o ang inyong mga biste na nga gipangutkot sa anay. Kaya nga no, kay kaning mga datua, no? Matupad din ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Nini katapusang mga adlaw nagtigom kamong mga bahandi, pamatian ninyo ang tuaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Mo sa angay na tong kanang putlon aron makasulod kita sa gingharian sa langit. Gawas na yung kasina, kinig yung pagkalimbungan, pagkatikasan, pagkakawatan, pagkatulisan, pagkamangingilad, kaning pagkadautan kontra kanis Ginoo. Di gyud makasud sa langit ang tao kung doon na siya yung mga trabahador nga saktog trabaho, saktog sakripisyo, pero way saktong sweldo. Nagtrabaho sa kainit, nagtrabaho sa ilang kaumahan, kiagwanta ang tanan, yayamanhiman, ang suhol langay-langayon, ang suhol tagu-taguan,
No, bisan sa atong katilingban, doon na gyud tay madungog nga ang uban gitawag og double payroll, nagpirma og kuan kanang minimum wage pero ang gidawat dili. Daghan kay mga trabahante, daghan mga reklamo tungod kay gilupigan, gitikasan sa ilang amo. Madungog na to sa radyo nga samtang nagtrabaho siya, ang iyang sweldo gikuhaan og is-is, gikuhaan og mga unsa pa ni mga ubang mga minus sa ilang sweldo. Nya pag-retire na kay mukuha siya siyang mga pensyon, wa dito masud ang mga kuan kanang mga PhilHealth, mga is-is. Nagbayad pila ka tuig nganuman gikawat, gilimbungan, gitikasan, wala tigay hustisya, way kaangayan. Muna napahinumdum nga kung gusto ta musud sa gingharian sa langit, atog yung ipatigbabaw ang hustisya, atong wagtangon ang kasina, atong magpalayo kita sa mga tao nga makapalayo nato sa gingharian sa Dios. Sa ako nang giingon nga unsay atong putlon, unsay isakripisyo, irisgo ang atong mga kinaiya, dunay mga barkada, dunay mga amigog-amiga nga makapalayo nato sa Ginoo, atog yung putlon, atog yung isakripisyo. Kay bililhon gyud kanato ang kaluwasan sa atong kalag, ang kaluwasan sa tibuok natong kinabuhi. Muna nining misa, mangayo kita sa Ginoo o grasya nga kita unta tabangan niya nga malayo kita sa tanang nakababag sa atong pagpanaw ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Busa manindog kitang tanan, no, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo. Nagatuo kami